Hayigsoon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga makashare ko sa imuha karon nga Word of God, especially kung naa ka sa marriage karon. Ang pulong sa Ginoo nagatudlo sa atua about sa marriage. And kini nga verses makita sa Matthew chapter 19 verse 1 hangtod sa 12. But ang akong basahon karon makita lamang sa verse 4 hangtod sa 5 and 6, no? Anang pulong sa Ginoo, si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdanan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babaye. Nag-ingon siya tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. No, kini nga verses clear kaayon nagisgot about sa marriage, no? If you are in the marriage, dapat walay mahitabo nga mga dili maayo, no? Nga mag-cheat ka sa imong asawa or mag-cheat ka sa imong bana. That is adultery, no? Makasala na kasangan ang situations. And tungod ni ini nga scriptures, ang Ginoo nag-remind sa mga marriage nga dapat mahimo silang usa, no? Mahimo silang usa. It because kabubuton sa Ginoo ang kanang marriage, and walay kanang karapatan ang uban nga mga tao nga magbulag sa mga nagminyo sa gihiusa sa Dios sama sa iyang giingon nga akong nabasa ganiha. And ang matunan nato sa kini nga scriptures about ni siya sa marriage nga kung na ka sa marriage dapat focus ka, no? Focus ka sa pag-develop sa family, focus ka sa pag-develop sa inyong relationship. It because ang Ginoo always nag-remind nga dili maayo kung ang asawa no mag-cheat sa iyang bana or ang bana mag-cheat sa iyang asawa. It because ang scriptures nag-remind if nag-cheat ka, consider nga nakasala na ka sa Ginoo. That's why brothers and sisters, no, kung na ka sa marriage karon, i-develop ang inyong relationship and especially ang inyong family, no? Yaw tuguti nga makasala mo sa Ginoo.